Gidawat ninyo ang tulubagon sa pagtudlo o pag-akak niya aron mapansay siya sa iyang gituban. Tulubagon ninyo ang pagatiman niya aron magmatinumanon sa mga banaon sa Dios sumala sa gitudlo kanato ni Kristo. Nasabot ba niyo kini pag-ayong mga ginikanan? Hinay mo kayo ng tubag tao. Libre mo ng tubag o ikahin. Kamu mga nagugos, andam ba kamo sa pagtabang sa mga ginikanan ni mga bata, isip mga Kristohanong mga inahan o amahan? Mga minahan namong mga anak, ang Kristohanong katinigban, mahinang kong nagabiyabi sa inyo nga puno sa kalipay. Diya sa iyang ngalan, ako nag-aangkon sa inyo diha ni Kristo atong manunubos, pinaagi sa timaan sa krus. Mga ginikanan o mga nangugos, human ako og krus sa aktan sa bata, kamo musunod ang ginikanan o mga nangugos. Nagbutan din. Malaki ka na ito. Bahala ka na inyong anak ko dito. Kay palihong maglingkod, ang pagbasa, ikutlo ilan sa sulat ni San Pablo at sa mga nagaruma. Nasayod kita na diha sa tanang butang. Nagbuhat ang Diyos alang sa kaayuhan ni atong nahigugma kaniya o sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipilit ng daan sa Diyos, ilain niya ang mahisama sa iyang anak aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga igsuon. Busa itawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawag na sila kundi ihimo usab niyang matarong ug ipaambit sa iyang himaya. Karon nga ato nang nasayran kini, unsa may atong ikaingon? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay magigbatok kanato? Kung wala magdumili ang Diyos, magtugyan sa iyang anak kadto sa kamatayon tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga ato ng pangayoon kaniya? Ang pulong sa Diyos.
Salmo Responsorio. Ang Ginoo ang akong magbalantay, walay nagulang kanako. Nagbantay kanako ang Ginoo, walay nagulang kanako. Gipapahulay niya ako sa mga lunhaw siksibanan, o gitugtulan niya ako sa mga tubig nga matinaw. Gilig-on ako, gitugtulan niya ako sa dalan nga angay kong subayon, sumalak sa iyang isaan. Bisan pag maglakaw ako sa gitgit kawalog sa kamatayon, dili ako mahadlok. Ginoo kay nag-uban pa man kanako, na nalipod kanako ang imong sugod ug ang imong bunan. Ang Ginoo ang akong magbantay, walay nagulang kanako. Giandam mo akong pagkaon atubangan sa akong mga kaaway. Gidihugan mo lana ang akong ulo, timaan sa pagtawag mo kanako, ug gipuno mo ang akong upang. Ang Ginoo ang akong magbantay, walay nagulang kanako. Ang imong kaayo ug ugma mag-uban kanako sa tibuok kong kinabuhi, ug magpuyo ako sa balay sa Ginoo hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo ang akong magbantay, walay nagulang. Palihog manindog ang tanan. Si Jesus gituwag, ako ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makadto sa amahan kundi moagi kanako. Ang Ginoo manaa kanimo. Ang pagbasa sa Santos kay Ebanghelyo sumala ni San Marcos. May pipila ka tawo nga nagdala og mga bata ngadto kang Hesus aron sila mikapon niya apan mikasaban sila sa mga tinunan. Sa pagkaalinggat ni Hesus dili, nasuko siya uminom sa iyang mga tinunan. Baliya kanako ang mga bata, ayaw sila dili, kaya ang gingharian sa Dios dila sama sa mga dining mga bata. Di ba ninyo kini? Ang dili ko dawat sa paghari sa Dios sama sa usa ka bata, dili mahisakop niini. Unya iyang ipangugos ang mga bata, gitapiyon ang iyang mga kamot kanila o gipanalakinan sila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog maglingkod. Mga ginikanan o mga maninoy o maninay, inyo bang nasabtan ang inyong mga katungdanan, tinig mga bataa? Okay, sa mga ginikanan, kung saman ang inyong katungdanan, isip ginikanan. Okay, pagkatuman. Ginikanan ang katungdanan sa mga ginikanan sa pagpabunyag sa ilang mga anak sa madaling panahon. Man sa pagbunyag na ang sunod nga pagdawat sa mga kabataan sa mga sakramento. Ang mga ginikanan, sila ang unang magtutudlo sa ilang mga anak sa mga sugo sa Dios o sa mga pagtulunan sa simbahan. Katungdanan sa mga ginikanan, sa pagtudlo sa ilang mga anak sa mga pag-ampo sama sa timaan sa Santa Cruz, Amahan Namo, Magimayan ka Maria, Maya Samahan, pagtuo sa mga apostoles o akto sa paghinusol o uban pa. Kana, ay mga ginikanan, kani kami memorize nini mga pag-ampo. Sunsaon ninyong pagtudlo sa inyong mga anak. Mga ginikanan, kamo ang magulo sa inyong mga anak